Kabalo kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Lynn Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rimnik. Bata pa ko. O ginawat nga basahon paghihapon ninyo ang akong suwat. Taga Malita, Davao City ko. Unto medical kining akong suliran. Bahin kini sa kalit nga kamatayon sa mama. Kaya murag dili magud katuhuan ang hinungdan kuno sa iyang kamatayon. Aron ini sabtan, sugdon ko adtong 10 years old pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Nasuot ko na sa akong bag ang tanang notebooks o libro nga akong gitunan ganina. Ug nakumbaon niya naputos na pud nako. Manangin akong mama nga moadto na ko sa eskwelahan. Ay naman to si mama. Ay, wala. Naginuktok mo sa si mama Pa! Uy, huwag mo dyan ko tagda. Ma! Romnick, maado na ka sa eskwelahan? Oo, ma. Ganina rabay ako nasangpit ni mo. Huwag ka makanungog na ako, ma. Ha? Gisang titay ko ni mo? Oo, ma, uy. Dito ako sa suod sa bahay gikan og sinangpit ni mo. Wala ka kanungog na ako. Noon sa dito, ma. Wa lang ko kadungog ni mo. Aray! Kung di sakit niyo, ma. Kakuntihan, ang akong kabuhi. Ha? Kabuhi, ma? Kung saan na? Basta ang akong tiyan, sakit. Ambot, basig panuhot sab ni. Di ba, haplasan mo ng panuhot, ma? Haplasan sa tika, mabi. Kay, wak man po kakita ni Papa. Ayun anak, ako na yung mga haplas ron. Musod ako sa bahay ron og mga haplas. Lakaw na sa mga eskwelahan tao. Kaya basig malahit ka na. Oo, ma. Pagtambal niya, ma. Kinig yung anak ka. Manggihon ako naon, di kayo na ako. Dali, magaksa si mama, Bakos ko niyo, ma. Dugay na kay kung kakakos ni manak. Sukad nga, naanak kay mga manghod. Natutok na nga to nilang ako atensyon. Pasaylo ang nga ikaw kitang madaog-daog na kong sugo, Rimnik, ha? Huwag ka na mo, kay ako may dako, ma. Kabuutan yun sa akong anak ko, Ayaw ba yung pasaking imong mga manghod, ha? Gidoy. Basta mauli ko gikan sa eskwelahan, ma. Bantay din ko sa akong mga mangon ug magluto na ko kay di pa man ka makaliyok-liyok. Bago pa man ka nanganak. Sige na. Late na kay ka, Lakaw na. Okay, ma. Bye-bye, ma. Ayaw mo pag-awan ni Papa, ha? Sige na. Bye-bye. Late ka ganina, uy. Nag-istorya pa minsan kong mama. Ha? Nag-istorya pa mo? Abot adto ni mama ganina, Ginahan man siya usultin ako. Abi na kung nag-away na po ang imong mama o papa. Ug ikaw na sa nagpatunga og uwang nila. Masuko doon kong papa kung awayon niya sa mama, no? Kay, bago ba ba yan ng anak si mama? Ramnag! No! Pahulion na sa inyo! Pahulion na dito sa inyo! Ha? Ano nagilak ng kalula? Huwag ganun yapos man kuno mo din sa eskwelahan. Kunto mo ba yaron? Ipanood to pa man. Ayaw na pagsigig na kang istorya. Kasi mama ni mo, namatay! Ganun namatay man si mama, Lola? Tulo na tingali. Kapalantod karon, naglibog pagyapon ko kung nga namatay si mama. Ug dili ko ganahan nga mutanaw ug makisulti sa kong papa. Kaya pero may manggo niyang awayon si mama. Pero may kung makabantay ni mama, magsigi og hingos-hingos. Kanya, magilak siya bahay ni papa. Kaya usahay man gud, dapatan man niya si mama. Unya. Nek! Ay, mura ka bayag ko, Lek. Naghinok-tok gani. Layo og panglantaw. Dayon ang hupaw. Ngano naman siya ka? Ano kang namatay mo si mama lasa? Si mama na sa DNA mo ang imong gihuna-huna. Ano na yung manala? Angkod karon. Naglibog man yung kukon. Nga sakit to si mama. Nga sa katapusan namong istorya. Hantong 10 anyos pa ko nga. Di ka buhi naman to siya. O, di panuhot ba ka? Mga akong giingnan nga, mahapla siya kung di panuhot siya. Na, ayaw na sige guna-huna pa atong itabua, oy.
Kay kana ba yung mga kalag, sigihan ninyog tandog, sigihan ninyog hinumdom, dili mahilon na. Ha? Dili malipay si mama ni mo ni Ana. Nga makita kag sige lang kag kaguol, kay nagsige kag handom niya. Hindi kamot ka mo to. Katapusan na mga istorya ni Mama la. Nating ako kay anong ikakos ko niya o gihagkan. Kano pa yun siya mong case na ko ang ikakos. Ito na. Hila ka naman gud hinuon diha eh. Danas ko sila. O ako'y linong ag nga itlog bisaya dito. Nana pag himo dito. Gagawin ka lang tingali. Lula. Rimnik, gaya nitong mga manghudi mo nga mga buo-buok tubig ha. Si Charlene lay palong aga o pabantaya sa imong manghod. Ano ka? Di ka mo sugot sa kusugo? Musugot mo pa. Aw lagi. Nang hupaw ka mangulhuman sugo ah. Nga nang hindi. Nga namatay si Mama pa. Usa? Nalugog ka na may mga pangutanan ako. Tungod ka dili ko makatuo pa. Nga, namatay lang siya sa kabuhi o panuhot. Makabatay mo din ha. Nabughat ka to sa mama ni mo. Kay bagong nanganak. Ha? Bughat? Oo, grabing bughat. Bughat nga magkamatay. Ha? Hangtod ron, dili pagyapon ko makatuo nga namatay na si Mama. Kay sakit na bagot unta o siyang tiyan ang iyang gibati sa katapusan ng mong sulti. Ug kabuhi, ug panuhot na ang iyang sulti, nga iyang gibati. Ang ako mga pangutana, maupiling mo sunod. Unang pangutana. Sa katapusan ng mong sulti ni Mama, bisakita na siya sa impiyan. Ingon siya, kabuhi ko no. Unsa man ang kabuhi? Makamatay diyan na. Ug ka ng panuhot? Ikaduhang pangutana. Sadyang namatay si Mama, mga 5 kabuan gikan siyang pagpanganak sa kong manghod. Gusto ba ang gingon ni Papa nga nabughat lang si Mama? Magkamatay din ang bughat? Ikatulong pangutana. Usahay, magsakit sa tong dughan ni Mama. Ilabi na kung magilak siya kaya mag-away silang Papa. Nagduda gid ko na may gibuhat si Papa ni Mama maong namatay. Posible ba akong pagduda? Giyon sa magkadi ay niya si Mama nga namatay man. Ikaupat o katapusang pangutana. 10 anyos pa ko diyang namatay si Mama. Ning panahon na, kung may mahimo sa pagsuta, unsaan naman siya ni Mama, mahibawan pa. Unsaon man? Palihog, tabangin tambagi ko, kini, ang akong suliran, Remnik. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Andiyan na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga drug-related problem, mga psychological, emotional, behavioral, mga problema, o mga medical problem. Dagan ko maagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga suliran rin karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. O dribas mong buwatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdum. Sana siya, Rimnik. Bata pa man is Rimnik. 13 anyos pa ni. Taga Malita, Davao City. Ha? Malita, Davao City. Musta naman mo diya sa Davao? No? Ang mga parintiya, no? Si Ricky Laggaw, ha? Diya sa North Cotabato. PG Obra, ha? Diya sa Buanga del Norte. Ha? Mga taga Siargao, ha? Mga taga Siargao, ha? Marajao, Carajao, mga taga Surigao, Northern Surigao. Oh, diya sa Socorro, ha? Kabalo ko dagang maminaw na to dito programa diya sa Socorro, ha? Diya sa Socorro, ha? Nang sigig balita nga mga lugar kuno ni Haring Aguila, ha? Regards mo diya sa Socorro. Ibalo ko dagan magpadari nga taga Socorro, taga Siargao, ha?
aragon mo diya sa inyong, saan lang inyong lugar. Ano po yung radyo tingali mo diya. So, regards yung tanan diya, ha? Naot nga, masulbad din na inyong problema diya sa Socorro, Surigao del Norte. So, akong magtatapo ko, balikon si Rimnek. Ito, ni sa iyong mama, ang kalit matayon sa iyong mama. Ako yung panikamutan na Rimnek, matubag ako, ha? Unang pangutan na Rimnek. Sa katapusan na mong sulti ni mama, gisakitan na siya sa tiyan. Ingon siya, ikabuhi. Unsa ba di ay ng kabuhi? Makamatay di ay na. Huwag ka ng panuhot. Well, kanang kabuhi, mula hyperacidity. Kanang hyperacidity. Namudakdaghan ang ingon gastric acid sa ibong tiyan mo nang mukuan ka, mo experience ka og discomfort ng dapita. Di magipon na yung mamatay ka na yun, kaya kabuhi ka. Kanang panuhot, matingali pinulungan sa kanang mga joint discomfort and pain, no? Or mga muscle pain, no? Dili kung magtuo nga kung namatay mga imo makikikabuhi, sigurado ba siya og high blood to siya, remit ba siya taas to siya blood pressure, no? So akong balik ko kining hyperacidity, mura bitaw kag naay murag mag-init sa imong bughan unya kanang sakit ang imong tiyan, naay murag mo kuha sa imong tutunlan, ubara. O na mga tilimaton nga kuan ka nakakaading hyperacidity. Labi mukaon kag mga spicy foods, kaon kag kanang daghan sa dili pa kamatog, ano yung inom na nga nya kanang ang imong sininaan hugot, kusog ka mo inom, may mama tingali no, di po tingali mo inom og alcohol. Kasi ba sila inom og coffee or na stress ang imong mama, so mao na siya. Mao na mga tiger, okay? So dili makamatay ng kabuhi, no? Og kanang panuhot. Basin og katong kabuhi o panuhot, simptoma to sa usa ka underlying cause deep inside sa imong mama nga posible cardiac problem. Anang kabuhi o hyperacidity, matambalan naman namatay mga antacid, natay mga proton pump inhibitor, mga omeprazole, natay mga antacid, mga Primalin, Primilase, ano yan kung may nungluman. Okay? Ikaduhang pangutana, si mama dihang namatay, mga 5 ka buwan gikan sa iyang pagpanganak sa akong manghod. Husto ba ang giingon ni Papa nga nabughat lang si mama na mamatay diay ang mabughat? So, kanang bughat, matong ng mga pinulungan nga kwan. Pero kaning bagong mga anak, nanay mga komplikasyon, nanay mga komplikasyon, mga gitawag na to, mga postpartum mga komplikasyon. Unsa may mga postpartum komplikasyon bagong mga anak. Posible nga mutaas ang blood pressure, labi na gyud ang imong mama na ay pre-existing a medical problem, sa infeksyon, naghambag dugo kung panganak, kasi sa history lagi sa kasing-kasing, no? Problema. Kanya, nang mas mahigod kung mahimo lang, moderno naman ta karon katong hapit na mga anak, o schedule ng mga anak, karong bulan na. Adto lang din mo mga anak sa birthing place or sa hospital, nga na ay expert ng mga obigayni, nga mo aligral ninyo. Dili lang kay anak lang sa balay, kay bakog mag-hemorrhage, bakog na ay mga komplikasyon, lisod na kayo. Kaya mga emotional side, namatay mga gitawag na mo sa mga pagtuon sa psychology, psychiatry nga postpartum depression, na mga nitawag postpartum psychosis. This is something to do with the abrupt change sa level sa alcohol, alcohol, estrogen and progesterone sa lawas sa babae yung magong. Labi na kong imong mama tag-as og blood sugar, lisod ka, bantayanan gina siya, nang lang gina siya ni closely monitor, kay high risk na siya. Ikatulong po, tana, usahay magsakit tong dughan ni mama. Mali na ko yun, this friend, no? Mga postpartum complication. Ilabi na akong maghilak siya kung mag-away silang papa. Nagduda-dug ko nga magibuhat si papa ni mama nga nakamatay. Lisod po kayo, so ang palisidal lang mong papa, posible bang magduda? Yun sa mga kanya si mama pag mga namatay man. Kuha lang po na sa mong una-una, no? Gusto mo po kayo mo akusar ka, ni mo papa nga mo'y gituyo nga, gituok, o yun sa naman lang, imong mama para mamatay, matay ebidensya na. Gawa itong na kay CCTV camera na sa inyong balay, mupuy ba nga gituok, o yun sa ba imong mama, mag-away magkawa, magbiayon nga dili mag-away. Pero kung mag-away gali nga magamit ang mga butang nga makamatay, alay na istorya, domestic violence na. So, gawas itong na kay prueba, ayaw na lang po siguro anang iludahan ni imong papa nga mo'y nagpatay sa imong mama. Sa man imong papa na ilay pamilya, pila ba mong magsuon? Ako klaro ganina sa drama, pila mong magsuon? Sa
Malita, Davao City, no? So, kung ano lang na, Rimnek, nga, bata pa man kakayo, 13 anyos pa ka, ang pagduda-duda ni mo nga, ang inungdan sa kamatayo, si mong mama, kay ang imong papa, oh, kay kuan siya, gipatay, gawas kung naa kay witness, nakakita sa pagbuhat, kung balikon, gawas kung naa kay CCTV camera, mahal ba ito CCTV camera, dilitan na maka-afford yan na, no? Mahal na itong mga dato, kaya maka-afford sila. Ikaw pa ito katapusan ng pagkutana. 10 years pa ko diyang namatay si mama. That was 3 years ago, kaya 3 years nagkakaroon, no? Ning panahon na, kung may mahimo sa pagsuka, kung sa may namatyan ni mama, may bawaan ba? Kung saon man, mag-isod ng tanyana. Kung 3 years na nakalabay, namatay mo. Unsa nay, gibutang sa death certificate sa doktor. Baya na death certificate, pirmahan sa doktor. Immediate cause of death. Mao to siya ay basihan. Kung panangitan, suffocation, strangulation, or due to blunt trauma, kana na foul play. Pero kung natural death lang, heart attack, o sa madiha, wala gitay matumbok na ingon tag na ay ingon ta dirty nga kuan, anay tabo nga gituyo ang pagpatay sa imong mama. Paglisod ta niya na, no? Tanawa ko no, Remnek, kung unsa may gipirma diha sa death certificate sa imong mama, sa doktor, kay naa ba yan ay death certificate di mama, lubong siguro kung sa kami natay kung may death certificate gikan sa doktor. Ang pirma nga mao na hinungdan nga namatay ang usa ka tawo. Mo basihan. Unya, inyo sang ano na sakto ba ang isuha sa doktor nga may hinungdan nga namatay ang imong mama. Alright, so now kasabutan sa kong speaker nimo Remnek liha sa Malita, Davao City. Wala ko dagang imaminaw ko sa Malita, Davao City ug ngadto sa mga kauban ako mga doktor siya, no? Sa kadaghan ninyo din ako makakuha og isa unahon ako grade sa regards yung tanan diha sa Davao, the whole of Mindanao, sa Sultan Kudarat, sa Sarangani, South ug North Cotabato, sa Buanga, baloko dagang kay tag mga suking tigpaminaw diha. Buenos dias, assalamualaikum, maradaw karadaw, ug good morning, maayong hapon, dipindi kung unsang usaha man kanamina natong programa anywhere in the world. Kinaaman tayo live stream. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Attack Ariman. Once again, ako si Dr. Rini Obra, moingon na hasta la vista, till we meet again. Bye-bye!